Hello mga idol, maing hapon. So naisunog dito. Gubot kayo ang mga bumbiro kay naisunog dito. Naraluyuan ng building. Basta kay mana naisunog. Daga kay bumbiro nag nyong. Grabe yung kainit sa panahon ron. Naigamay kayo ani, protein ang laba. So naan sa rin, balik ta. Yung tao na to sa tuwang simbol nga boom. Anay. Kuruma na siya. Ato na siya ipa. Barog ron ikaw man na to pula ng kuan. Iyahang kuan. Iyahang bakos sa kabilya, gibaksan sa kabilya kay siniguro ba. Makaingon nga salig ta sa tuwang minildingan, salig ta pero niguro lang yun ta, baksa ito kabilya. Tama na siya mga idol, no? Ito ang boom, baksa ito kabilya kay kasi niguro ba. Silong tagamay dali kay grabe yung kinita kanir yung mga aircon may nakapasalipod rin. Wa ni unsaon lang to, mga paig na natong paigdaan ani, di ba? Okay kayo. Yaw-yaw sa ginagmay ba? Kaya anak magina mag-vlog ta marag buang. Magyaw-yaw. Yaw-yaw bahala goy ni tan-aw. Mura na ni tan-aw. Murag imo na hunaon nga nabuang ka ba nga yaw-yaw ka ba? Murag kaon mo ka tinud to. Kay wa ni bugas. Mahal kay bugas. Sa mga na yaw-yaw sa panagsaba. Napawong na yung sunog. Nagambay na yun ng asuba. Mga idol, mga kapobreng guys. Nagluyuan ng building nga unahan ng gambay ana dito sunog. Sa nandapita diha. Nagaso. Murag kasirita na bumbiro na pumaha. Slan mo yun ang magsikitag yaw-yaw dere sabinan sa pustos lima ating lighter ani asa lighter pustos ani may lighter bida buya ko sabi nga mga kapobre na si bumbiro nagyong-nyaw na sad. Gamay na lang. Sus. Karong mga panahon na yun, bantayanan kayo, lamin nag-iinit kayo. Dali na kayo mo kuan bang kayo ba? Mas kainit. Sa moto siguro sa bukid dito, ang mga kabugnan siguro dito, nang laya siguro. Basta mga libon. Kuminaw ko marang laya gyud siguro. Ay menindot kayo na dauban, no? Dagdaban mo ng pugnan ba kauman wat kas uwan gamay pag sanday bugas mais bate, di ba?
Parang kay ni bugno-bugno oh. Ano siya mo singgag mayo.
Labok-labok lang mga kapobre kay grabe inita. So silong sa ta, grabe. Di makayag mga 10 minutes nga magbabad ka sa init, murag di magsilbi. Samot na nga grabe yung kainit. Di pareha sa kanang natural ra bitaw nga tingga nga dili kayo init. Ang adlaw ay sa lipod. Sus, grabe. Init plus init to ito ang kuan, trabaho welding. Ito inita. Saan naman igor naman kita trabaho ani anong gi ato man giswayan ning trabaho ani mao naman gini atong trabaho di. Ito na gini antuson sa. Grabe yun. So gamay na lang ang pagkuan na lang kuha na. Ipapabarog ba. Na naman na okay namang paslakanan na ang pagplaster lang na pabarog. Wala na to tikdul-tikdul ba nang labok-labok ra bitaw. Labkan ba labkan silungan labkan na sad. Maura na siya. Oh, nilandong-landong naggambay mga kapobre oh. Landong-landong siya gamay. Init gid mga kapobre. Kita mo na mga kapobre, akong nakita mga kapobre. Tawag yun na ba naghukas nas bintana kuan nagpahangin. So man natagtaon mga kapobre sa kuan atong ang boom ang kuan niya atong kuwang ang support na lang. Kana bitaw inigal sa boom nga di siya ana kayo uyang mo ba. Mao na nay kuwang siya. O diri ang iyang likos. Ang likos sa dapin para di siya kuan siya. Di siya magkalo-kalo. Dayon butangan natong shackle ang iyang kuan. Namtay kalo gihimo sa babaw. Motoy buta natong shackle niya. Shackle U-turn buckle para ato ibanting diri. Asa ta ato ibanting na basta na mabantingan na siya. Para mura si silbi og muna iyahang counterweight ba. Para di siya duko. So naghimo na ta diha ato nang gi halob ang iyang kuan iyang punuan sa iyang bangag. Gawa sa tulungga ato sa ni bidyuhan ato ang himo. Pero ni muna ato ang bangag yaliksan tani diri og kabilya pa dito sa babaw dito. Likusan lang siya para di siya ana-ana ba ana-ana. Oh, mo na siya oh. Mo na porma sa tumbo mo. Nya katong kalo-kalo niya mo ni butangan og U-turn buckle. Oh, dito butang. Para di siya muyango dito sa ubos. So man no. Oh. Grabe ka kuya pertinita gyud. Ano niyo? Kung pakiton mo niya ni kahuman na. Kung digin ni mo human ron oh. Init man kayo. Saon na. Silbi ay. Silong oy, di ba da? Arang-arang lang siguro na siya abong-abong diha o atop-atop. Maglisod sa kagbutag atop-atop diha. Kay tampi ni kay sa ubos. So tubig na ko kay hapit na mahurot. No? Kita mo ani oh. Sus. Grabe gyud ko mainom og tubig sad. Sa init og sa dili. Hinom gyud og tubig. Grabe. Pila na ka minutes ako ang vlog dia. So kapuya bitaw no. Ini kapuya mangita trabaho. Ganiha po na po nanawag pero ganiha to. Adto so trabaho ko gabi ito sila kay. Excuse me po. Kuan ko no. Kanang butanganan og kuan ba.
Kumantay mo ng butangan ng tangke. Pareha na tangke daw. Pareha na ba mga kapobre. Oh. Karang tangke ha oh. Yan na. Ang butangan na niya mo ipa tiwas. Ipatiwas niya trabaho nako. Kay ang kuwang ato mga brace naman lang. Mga brace na lang gikuwang. Para di siya maana ba. Mga pwersa sa babaw nga bugat di siya bika ka ang ilawom. Mutong anak human gud kay wa may materialis o rad ba. Sumaon lang siguro ni ako ang vlog no. Ilahi ko lang ning vlog aning usa kay akaning pagkuan ako ani palignon niya. Di gyud madainit yung guys tanan. Niya kuan ron last duty na to ron sa semana kay ugma Miyerkules naman. Unsa tang alawa deron? Miyerkules naman siguro ron. Niya balik ta og Lunes. Di layo ang kuan. Layo pa ato ang dutihan. Semana Santa naman gud. So basig kuan ganahan pag ngitag kwarta lagi. Bang wagi ko kwarta sa mukha, gisuli ko. Basig nga may ganahan diya magpa kuan. Magpatrabaho diya. Pwede ra ko kay ko mo trabaho sa inyo okay. Pamugas ni ko wala eh. Pero hinahinay lang ta, isabot lang pakyaw inadlaw ba ana. Nara ninyo gud sa inyo ang kuan, basta nga na. Ba. Baho kung pangita man. Trabaho kwarta. Okay, so nang trabaho kita ka kwarta. So mao na salamat guys sa mga nag kuan diya. Mga nagsubaybay sa kuang mga vlog mga partira sa mga trabaho. Thank you kay inyong tanan niya. Sa mga nagtrabaho diya, labi na irong init. Magbaon dito tubig kay grabing heat stroke ang mga panahon na lagi. Yeah. Kuan sad kanang mga sulok sad grabe yun. Amping kita kanunay mga kapobre. So thank you ninyong tanan diya no. Og babay og may Semana Santa ninyong tanan.